Grabe ni unos kusog kayong hangin diri. Matrakal nga gi ali. Gikuan sa hangin. Martilyo daw tanawa, martilyo. Dara oh. Langsang? Ah. Kasud ang tubig diri tungod sa kakusog sa hangin. Basta kay trapo. Uy. Tarong sa kay ang kaning ibabaw wala kang nidunggong kapal lang nagluto day tagsudan karon pag mga kaayo manok Bisaya native tangan na siya kapayas kamunggay karon alas 6:55 kusog kayong hangin unos Ajay sa kanyang gawas sa libo sa makina wala na itong tabunan saan kayo kumusta ka ang bugono ngayon taong liwat ng taon sila dito kaya narabay ubang mga balay dito taon wala sa ilahang saan lugar sa Binoyanan tungod kay ng buak o mga hadlok na mabalik sa ilaha tungod sa linog ng uban anon ng uban adto kay nagtrapal ra luoy gid kayo kay kusog ang ulan isang naot ng luwas ng taon sila dito unot lang kalit kusog kayong hangin pa sa libo diri kung gani naalihan ni nako din ha oh. Kaya wa pa na nako alihin na diha tang basa gid kayo diri basa man gani nga naay ali tabang-tabang gamay nga akong gibutang din ha kaya ang hangin padung diri ang hangin